makalabaw sa mga pagpangga mo. Ang tanan gihatag mo para sa kaluwasan ko. Maluloy uno mapasayloon ka, wali sa makanimo. Mahigugmaon ka sa kinabuhi ko. Wala kayo'y makalabaw sa mga pagpangga mo. Ang tanan gihatag mo para sa kaluwasan ko. Maluloy unog mapasayloon ka, wali sa makanimo. Ang gugma mo taas pa sa kalangitan. Ang gugma mo kusog pa sa kahanginan. Ang gugma mo laom pa sa kadagatan. Ang gugma mo, ang gugma mo kanako Diyos kahibulungan. Mahigugmaon ka sa kinabuhi ko. Wala gayo'y makalabaw sa mga pagpangga mo. Ang tanan gihatag mo para sa kaluwasan ko. Maluloy unog mapasayloon ka, wali sa makanimo. Ang gugma mo taas pa sa kalangitan. Ang gugma mo kusog pa sa kahanginan. Ang gugma mo laom pa sa kadagatan. Ang gugma mo kanako Diyos. Ang gugma mo taas pa sa kalangitan. Ang gugma mo kusog pa sa kahanginan. Ang gugma mo laom pa sa kadagatan. Ang gugma mo kanako Diyos kahibulungan. Ang gugma mo kanako Diyos dili matungkad. Kung nahigugma kamo kanako, tumanan ninyo ang akong mga sugo. Mangayo ako sa amahan ug hatagan kamo kaniyag laing mangtatabang, aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Siya mao ang espiritu sa kamatuoran. Kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya, kay dili man kini makakita o makaila kaniya. Apan kamo nakaila kaniya, kay nag-uban siya og nagpuyo diha kaninyo. Mga pulong gikan ni Hesukristo sa iyang mga apostoles. Iyang giingnan ang iyang mga apostoles, iyang gi-comfort kay naabot na ang panahon nga hapit na mo biya si Hesukristo. So mao nang iyang giingnan nga ayaw kamo kabalaka sa akong pagbiya, akong Pangayon samahan hatagan mo laing mangtatabang ug mao na ang espiritu. Karon ato na siyang masabtan unsay pasabot ni Hesukristo nga naay mo ihatag gikan sa amahan nga bag-o nga mangtatabang. So kung naamo sa nagdala mo sa inyong mga Biblia, palihug og abli dira sa Roma, adto ta sa kapitulo 8, magisgot ta sa bersikulo 1 kutob sa 17. By the way, katong sa mga bag-o pa lang nagtan-aw sa ato ang video na atay series, no? Pwede na to balikon og tan-aw nara sa ato ang YouTube channel. Ato nang na-cover ang Roma 1 kutob sa city karon padayon ta sa atong series diri sa 8.
Ang Roma 8 naghisgot about sa kinabuhi uban sa espiritu or balaang espiritu. Kung balikon, kinabuhi uban sa balaang espiritu. For ta magsugod, magampo sa kita. Labing gamhanan nagdalaygo ng mga Diyos, salamat kayo Ginoo sa imuhang gugma o gasa nga imong ginabubo sa amo matag adlaw. Ginoo usay mapakyas kami sa pagkita sa imong kaayo sa among kinabuhi tungod sa mga problema, tungod sa mga kalisod. Pero Ginoo kami nasayod nga ikaw wala nibiya kanamo Lord. Ikaw nag-promise sa imong pulong Ginoo nga di gyud mi nimo biyaan unsa may mahitabo Ginoo. Ug dili ka makalimot sa imong mga saad Ginoo. Hinauta Lord nga imong lig-unon among mga pagtuo, especially Lord sa mga panghitabo karon. Usahay mawagtangan mi sa pagsalig kay tungod sa mga butang nga nahitabo, nga kasakit nga among masugatan. Pero Ginoo hinauta Lord nga imong itugot imong balang Espiritu Santo nga mo'y maglig-on sa amoang pagtuo diha kanimo Ginoo. Kay kami nagatuo kung walay tabang gikan kanimo lisod kaya namo mabuhat ang mga butang Lord. So Ginoo kung giampo ikaw mga padayon bubo sa imong gugma o grasa diri kanamo Ginoo. Salamat Ginoo sa karong kabuntagon nga maghihatag kanamo nga diin makatuon na sad mi sa imong pulong. Now the Lord nga imong balang Espiritu Santo mao'y maghatag kanamo kalinaw, kaalam nga mong gikinahanglan para masabtan ang imong pulong Lord. Ginoo kining tanan akong gipangayog pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Maayong buntag sa pag-usab. Sa akong ngayon ganina, naata sa series nato sa Roma 8, Kapitulo 8, versikulo 1, kutob sa 17. Naitulo ka butang, atong pag-isgutang karong kabuntagon, din ang highlight ni Apostol Pablo dito sa simbahan sa Roma. Nga kani nagaingon nga nag-uban ang Espiritu Santo kanato, so dapat magkinabuhi ta nga uban sa balang Espiritu Santo. So unang butang nga ato ang makit-an dire, tulo ka butang una, bag-o nga kinabuhi, atong kinabuhi gibag-o sa Ginoo. Ikaduha, ang paglakaw, uban sa Espiritu nakahimuot sa Ginoo, kumpara sa paglakaw nato uban sa ato ang lawas nun nga kinabuhi. O maghatag-tag duha ka rason ana nganong nakapahimuot man sa Ginoo. Ug lastly, kinalasan bag-o nga pamilya. Aduna tay bag-ong pamilya diha sa Ginoo. Pinaagi sa iyang espiritu. So una, bag-o nga kinabuhi. Makita nato sa bersikulo 1 kutob sa 4 gingon dira. Tungod niini karon dili na hukman sa silot ang naiusa kang Kristo. Kay ang balaod sa espiritu naghatag og kinabuhi diha sa paghiusa kang Kristo Jesus, nagluwas kanako gikan sa balaod sa sala ug sa kamatayon. Ang wala mahimo sa balaod tungod sa kahuyang sa tawo gihimo sa Dios, gihukman niya ang sala diha sa kanaiya sa tawo pinaagi sa pagdala sa iyang anak nga mianhi ingon nga tawo. Aron paglaglag sa sala, gihimo kini sa Dios aron ang katarungan nga gipangayo sa balaod matuman dinhi kanato nga nagkinabuhi na sumala sa espiritu dili sumala sa tawhanong kinaiya. So naidduha ka butang gi-highlight sa Apostle Pedro no. Sa bersikulo 4, tawhanong ang nagkinabuhi sumala sa espiritu unya nagkinabuhi sa tawhanong kinaiya. So naidduha ka butang. So dara gyud duha ka butang sa atong kinabuhi nga pwede natong buhaton. Magkinabuhi ta sumala sa espiritu or magkinabuhi ta sumala sa atong tawhanong kinaiya. So sa unang panahon, gi-highlight ni Apostol Pablo sa diyang wa pa natin nakaila ni Kristo. So makaingon na gyud ta nga naghisgot si Apostol Pablo sa mga Kristohanon ani kay na naman ta sa part which is nga naghisgot sa pagkinabuhi isip mga Kristohanon na naman ta sa kapitulo 8. So mo nang naghisgot na siya sa mga Kristohanon. So man nang ingon siya sumala sa espiritu kumpara niya dito sa sumala sa lawas nun nga kinabuhi. So iyan na nang set aside nga naman kay mo na tong karaan nga kinabuhi ug mo na tong bag-o nga kinabuhi karon nga dapat magkinabuhi sumala sa espiritu. So kung ikaw sa kakristohanon,
imong gidawat si Jesucristo, ang imong mindset, ang atong hunahuna dapat nga ang atoang kinabuhi karon kahimaya na sa Ginoo, dili na para sa tuang kaugalingon. So kung wala ta ni struggle ana, wala ta naghunahuna og kinabuhi para sa spirito, unya naghunahuna lang ta para sa tong kaugalingon, maybe kailangan nato balikon og basa sa sa kapitulo 1 kutob sa city. Kay murag wa pa gid nato masabtan nga atong kinabuhi dili para sa tong kaugalingon kundi para sa Ginoo. Nakita nato dito unsa kalisod ang ato ang kinabuhi, unsa ta ka helpless. Makita nato dira sa chapter 5 nga ang tao walay mabuhat apart sa Ginoo. So muna nang ginahanglan tag mangluluwas ug atong nakatunan sa mga previous nga mga passage nakita giluwas na ta sa Ginoo. Kumbaga katong illustration nato nga naa ka sa usa ka building nga nasunog, unya naa ka sa pinakatas-an nga floor, unya wala jud kay choice kundi mulayat lang para makalingkawas sa sunog. Pero kung malayat ka, mamatay sa kay ngano mahagbong maka sa building. So murag wa jud kay kapadulngan, murag 100% gyud nga patay gid ka, malaglag gid ka, mamatay gid ka adang nga situation. Pero nainikalit og kuha nimo gikan dito sa building. So kuha nimo, naluwas ka. Kumbaga mura atong kinabuhi ba sa una nga padung gid ta nga silutan sa Ginoo tungod sa atong sala. Tungod sa atong mga sala. Pero gikuha ta sa Ginoo sa atong mga tungod sa atong mga sala, gikuha ta, giluwas ta niya, pinagi siya pagpakamatay dito sa cross. O mo nang karon, wa na ta dito sa kinabuhi nga ingon nga silutan sa Ginoo or malaglag nga kinabuhi. So muna di siya maghatag og sense kung mubalik ta sa atong karaan nga kinabuhi. Nga naman, kuha naman ta dito. Nga nung ganahan pa man ta mubalik nga ito, nga kay bawa man ta nga ngadto, wag yung kaayuhan nga itong makuha. So di siya maghatag og sense na ito nga mubalik ta dito. Sumurag kung bagay na natong kinabuhi ba? Ang atong kinabuhi sa una, wala na nga naman, natay bagong kinabuhi. Again, ang atong kinabuhi nga sumala sa ato ang lawas nun. Karon natay bagong nga kinabuhi nga gihatag sa Ginoo nga uban diha sa spirito. Kani nga kinabuhi naghatag ni nato og iskapo sa silot sa Ginoo. Kay bawat ang tanan ingon ang Ginoo dira sa Biblia or sa wa pa kahibaw, ang Biblia nag-ingon kung kita nakasasala, ang bayad sa salaon sa man kamatayon. Ug nya pasabot ang kamatayon nga walay katapusan ug mo na ang silot sa Ginoo nga gitawag natong imperno. So muna dito gid ato ang dulngan. Pero sa atong bagong ang kinabuhi tungod ni Jesucristo, gingon ni Apostol Pablo sa bersikulo 1 kutob sa 4, wala na ta anang kinabuhi. Ingon siya dira sa bersikulo 1, tungod niini karon dili na hukman sa silot ang nahiusa kang Kristo Jesus. So kinahanglan mahiusa ta kang Jesucristo. So wala na silot sa ato ang bagong ang kinabuhi. Unya ikaduha, ang gitawag nato og fulfillment ni Jesus Christ sa balaod. Nga naman, muna dili kayang buhaton sa ato ang kinabuhi, ang pag-fulfill sa balaod. So munang si Jesucristo, kailangan siyang muari sa kalibutan para i-fulfill ang balaod. Pero daghang kay mga nagsipyat nga pagtuo, nga nagtuo sila nga tungod, nagpakamatay na si Jesucristo, katong tanan ng mga balaod, wa na to'y gamit, wa na to'y pulos, sayop. Sayop nga pangunahuna. Ang kato mo to siya to ang guide sa diya magkinabuhi ta nga kaymutan sa Ginoo. Kumbaga gihatag to sa Ginoo kay ganan siya nga mo to buhaton para kaymutan. Pero tungod kay di man gid nato mabuhat mo nang iyang gipadala si Jesucristo para maoy mo buhat sa mo fulfill ato. Kung namoy Biblia dito oblihe sa Mateo 5:17 kutob sa 20. Ningon si Jesucristo siyang pulong sa 17. Ayaw ka mo paghunahuna nga moanhi ako dinhi aron pagwagtang sa kasuguan ni Moises ug sa mga gisulat sa mga propeta. Ingon siya, ayaw mo pagtuo nga akong giwagtang. Yang pag-anhi wala niya giwagtang. Ingon siya, hinuon mianhi ako dinhi aron sa pagtuman niini. Ang tinuod mao kini samtang anaa pa ang langit ug ang yuta wala gayoy bahin sa kasuguan nga mawala bisan pa ang kinagamyan nga bahin niini dili gayud mawad-an
ug bili hangtod dili matuman ang tanan. So kailangan matuman gid ang tanan. So munang gibuhat ni Jesucristo sa iyang pagpakamatay, mo na yung gitawag sa English pa, gifulfill niya ang balaod para nato. Mo na tong bag-o nga kinabuhi, instead of ang atong kinabuhi maningkamot ta og kinabuhi maayo para mahatagan ta sa grasya sa Ginoo, bali ang gibuhat. Gigugma ta daan sa Ginoo, gipakamat niyan ta daan sa Ginoo, iyang gibubudan natong iyang grasya diha kanato, ug iyang gifulfill ang balaod, iyang gibuhat para ka natuwan niya giwagtang. Kumbaga ang makit-an na sa amahan sa diyang tan-awon ta niya ang Ginoo na or si Jesucristo na, dili na nga ato ang binuhatan. So kinabuhi nga walay silot, ug kinabuhi nga di na kinahanglan maningkamot para i-fulfill ang balaod nga magibuhat na ni Jesucristo. Muna ang bag-o nga kinabuhi nga atong nakuha. Muna atong bag-ong kinabuhi uban sa Espiritu tungod lamang sa gibuhat ni Heso Kristo. Kung balikon na, tay bag-o nga kinabuhi. So ang challenge para kanatong kabuntagon, mga igsuon, dapat ang atong kinabuhi, sa dihang kinabuhi ta ning kalibutan na, magkinabuhi ta nga, isip nga bag-o na sa atong kinabuhi. Gingon pa ni Apostol Pablo na wag tang natong karang kinabuhi, kinabuhi tag bag-o nga kinabuhi. I mean, ayog si Piata pag una-una, nga niyon sayon ang pagkinabuhi. Lisod, na mga struggle, na mga kalisdanan, pero kailangan ta mangining kamot. Dili kay para ato ang ma-earn ang kaluwasan, kay gibuhat naman ni Jesucristo, kundi dili ganahan ta kahimutan sa Ginoo. Mo na ato ang ikaduha nga punto. Magkinabuhi uban sa Espiritu mo, igikahimutan sa Ginoo, versus sa pagkinabuhi, nga uban isip sa ato ang lawas nun nga mo'y dili kahimutan sa Ginoo. Makita natin sa bersikulo 5 kutob sa 11. Una, nay rason nganong mahimutan ta sa Ginoo kung magkinabuhi ta uban sa Espiritu. Una, ang pagkinabuhi nato uban sa Espiritu maoy gikahimutan sa Ginoo. Bersikulo 5 kutob sa 8 giingon dira. Kay ngadto nagkinabuhi sumala sa ilang tawhanon kay naiya, naghunahuna kanunay sa mga butang nga tawhanon, ingon nga kadtong nagkinabuhi sumala sa Espiritu, naghunahuna kanunay sa espirituhanong mga butang. So again, napoy highlight, lawas nun nga kinabuhi o espirituhanong nga kinabuhi. Ang lawas nun naghunahuna sa mga di maayo. Ang Espiritu, uban sa Espiritu, naghunahuna sa mga maayo. Tanaw nimo asa may kahimutan sa Ginoo na. Siyempre, ang katong mga nagbuhat og o naghunahuna og maayo. Ingon sa 6, ang paghunahuna kanunay sa mga butang nga tawhanon masangpot sa kamatayon, apan ang paghunahuna kanunay sa mga butang sa espirituhanon masangpot kini sa kinabuhi og kalinaw. So naay atong makuha sa dihang nagkinabuhi ta sa ato ang lawas nun. Nagdala kini sa atong kamatayon, ug muna atong nakatunan sa mga previous pa nga passage nga atong nibawaan nga ang pagkinabuhi sa atong lawas nun uban magpakasala, ang bayad ana kamatayon. Pero sa dihang ato nang gidawat sa Jesucristo, muna atong kinabuhi ng Espiritu, natay kalinaw, natay kinabuhi. No, gaunang kinabuhi nga gihatag ni Jesucristo ug nay kalinaw. So, versikulo 7, hubusa, kaaway sa Dios ang tawo nga kanunay maghunahuna sa mga butang nga tawhanon, kay dili man siya mutuman sa balaod sa Dios ug dili gayud siya makatuman niini. So kaaway, no? Dili lang di ay nga gitawag na tog dili kahimutan sa Ginoo, kaaway gid sa Ginoo ang magkinabuhi. Isip nagsunod sa ato ang lawas nun. Ug sa 8 gingon dira, ang tawo nga nagkinabuhi sumala sa tawhanong kiniya dili kayud makapahimuot sa Dios. Klaro kay gingon dira, akong balikon ang tawo nga nagkinabuhi sa tawhanong kinaiya dili gayud makapahimuot sa Dios. Dili kahimutan sa Dios ang ato ang kinabuhi sa dihang nagkinabuhi ta uban sa ato ang lawas nun. So, ang paglakaw uban sa ato ang lawas nun or sala, makinabuhi sa ato ang lawas nun nga kinaiya,
dili gyud kahimot-an sa Ginoo. Kumbaga, mura siya opposite gyud sa ganahan sa Ginoo. So ang challenge kanato karong kabuntagon, karon nakaibaw ta nga ang Ginoo dili mahimuot di ay sa ato ang pag kinabuhi, sa atong karaan nga kinabuhi, at no natong wagtangon natong karang kinabuhi ug magsugod tag kinabuhi nga uban ang espiritu sa Ginoo. Ug unsa man na siya, ug mo nagiingon nga ang kinabuhi sa nga uban sa espiritu mo'y kahumotan sa Ginoo. Makita nato sa bersikulo 9 kutob sa 11. Gingon dra, apan wala na kamo magkinabuhi nga minanduan sa tawhanong kinaiya kun dili sa espiritu, kung tinuod man o galing mga ang espiritu sa Dios anaa na sa inyo ang kasing-kasing. Kadtong wala espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Klaro kayo. No, dili iya sa Ginoo ang mga wala panila na dawat si Jesucristo. Pero iyang gihighlight nga ang atong kinabuhi ko no, dili na ta ang atong kinabuhi karon, dili na minanduan. Dili na gimando, wala nagisugo or wala kumbaga obligasyon. Wala natin obligasyon sa atong karaan nga kinabuhi or sa atong tiyawhanon nga kinaiya. Kung dili nagsunod na kita sa espiritu. Ingon ra sa James, apan kung nagpuyo si Kristo sa inyong kasing-kasing, bisan patay ang inyong lawas, tungod sa sala ang espiritu kinabuhi alang kaninyo. Tungod kay gihimo man kamong matarong sa Dios, kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang espiritu sa Dios, nga nagbanhaw kang Hesukristo, siya ang nagbanhaw kang Kristo, muhatag usab og kinabuhi sa inyong mandunot nga lawas pinagi sa iyang espiritu nga anaa kaninyo. So kumbaga, tungod sa kahimot sa Ginoo, instead of kita padung sa silot og kamatayon, gihatagan ta sa Ginoo og kinabuhi diha sa espiritu. Ang pangutana nga makahimuot man ang pagkinabuhi uban sa espiritu. Akong balik ko nagbasa sa bersikulo 9, usapan wala na kamo magkinabuhi nga minanduan sa tawhanong kinaiya, kundi sa espiritu, kung tinuod man o galing, nga ang espiritu sa Dios anaa sa inyong mga kasing-kasing. Kung tinuod anay gid ta, nga didawat sa Ginoo ang espiritu sa Ginoo atong gipapuyo sa mga kasing-kasing, dili na ta minanduan sa ato ang karaan nga kinabuhi. Kumbaga, atong lantawon og inani nga setting, natay duha ka master, atong tanawon na duha ka master ha. Unya kaning master na to, muna atong ibutang nga mo atong karaang kinabuhi or lawas noon nga kinabuhi. Unya kaning ikaduha nga master muna atong gitawag og espirituhanon nga kinabuhi. So sa una ang gamando sa atong kinabuhi mo ni ang atong karaan nga kinabuhi nga diha makasasala, kinabuhi nga naggapo sa sala. Muna nagmando kanato mo nang lisod kaayo para kanato magbuhat og maayo. Mas mupili pa ta og buhat og di maayo nga naman ang atong kinabuhi minanduan aning sa unang kinabuhi. Pero so diyang atong gidawat sa Jesucristo sa iyang pagpakamatay dito sa cross, na natay access diha sa Ginoo, ato siyang gidawat, na natay bag-o nga kinabuhi. Kumbaga siya na'y nagmando kanato. So kung mutuman ta niya, syempre mahimuot gyud ta niya. Kinumdum ko sa una nga naay murag advertisement sa una sa Sprite, katong naay demonyo kuno og nay anghel nga moingon ang demonyo nga buhatan ni, unya moingon ang anghel ayaw nagbuhata. So mo nang nitabo, nagduwa-duwa ang tao asa siya mutuo. Ari ba siya sa anghel or siya sa demonyo? Kumbaga same concept pero sayop nga panguna-una nga anghel ang nagmando. Sayop ang anghel dili pwede mo mando sa atoa. Kundi lang nagmando sa atoa, way lain kundi lang naghatag nito konsensya ang balang Espiritu Santo nga nagpuyo kanato sa dihang gidawat nato si Jesucristo. Puyo siya nato ug mo na naghatag nato konsensya ug mo na nagmando kanato. Siya mo'y musulti nga mo ni angay nimo buhaton. So dili kahimutan sa balang Espiritu Santo kung dili ta motuman niya. Parihara gud nag kung natay mga anak unya atong sugoon. Kung di mo tuo, sa may mahitabo, di ta mahimuot, mag-uol ta. Pero kung mutuman gani, pero kontra gusto, magsigyaw-yaw, same ra gihapon. Di ta mahimuot, mag-uol ta. Diba? Same ra sad na. Ang Ginoo, ang balang Espiritu Santo, giingon ni Jesucristo, magngayo siya sa samahan, muhatag ug bag-o natong mangtatabang mo na ang Espiritu Santo,
Muy mo tabang nato, muy naghatag ka nato og instruction, pinagi sa iyang pulong, muy mo pasabot nato sa iyang pulong. So mo nang angay natong tumanon. So kung di na to tumanon, muna unsa man. Mag-uolog di siya mahimuot ka nato. So mo nang mahimutan ta sa Ginoo kung mutuman ta. O gingon po dinadira sa atong nabasa ganina nga ang tao nga uban ng Kristo mubuhat sa unsa man balaod ni Kristo. Kung gingon ganina wa man to gipapas ni Kristo ang balaod, pero maningkamot ta og buhat sa balaod ni si Kristo. Dili na to wag tangon na agihapon to. Pero di na mao atong basis sa salvation or sa kaluwasan. Ganaman, ang basis nato ang pagkamatay ni Kristo. Pero ang basis nato kung gikahimutan ba ta sa Ginoo or sa Espiritu, ang pagtuman nato sa balaod sa Ginoo. Pero iyang gingon dito ang lawas nun nga kinabuhi or katong mga tao nga makasasala, dili gid sila mobuhat sa balaod. So kung wala ta ni buhat sa balaod, kung wala ta ni tuman sa Ginoo, pasabot di ay wala di nato ang Ginoo. Wala gid ay nagpuyo. So di gid ay tinud-anay mo nang gingon sa bersikulo nga kung tinud-anay man nga naa ang Espiritu sa Ginoo sa ato. Maningkamot ta magkinabuhi nga naman ganahan ta mahimutan sa Ginoo. Ganahan ta manlipay ang Ginoo sa atong kinabuhi. Again, I know nga na-struggle, nakalisdanan yun. Pero mo na ang nakanindot kay ang Ginoo nag-uban ka nato. Ug mo na ikatulo ang ato nga pagigusgutan, bag-o nga pamilya. Makita nato dira sa versikulo 14. Kutob sa last verse, 17. Ang tanan gimanduan sa Espiritu sa Dios, mga anak sa Dios. Kaya ang Espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo dili man mag-ulipon kaninyo aron kamo mahadlok. Ang maong Espiritu maghimo hinuon kaninyo nga mga anak sa Dios. Tungod niini makasangpit na kita sa Dios pinaagi sa pag-ingon amahan ko. Makighiusa ang maong Espiritu sa atong espiritu aron magpamatuod nga kita mga anak sa Dios. O kaya mga anak man kita niya, madawat nato ang mga panalangin ng gitagana sa Dios o madawat nato kini uban kang Kristo. Kaya kung magigambit kita sa iyang mga pag-antos, makigambit usab kita sa iyang himaya. Hindot kayo nga promise gikan sa Ginoo kanato. Una, kita mga anak na sa Dios sa dihang ang Espiritu Santo nga naa kanato. Sa dihang gidawat nato sa Kristo. Kinabuhi nato uban sa Espiritu, kita mga anak na sa Dios. Kumbaga na-restore na ato ang relationship sa Ginoo. Kung nabuwag ang ato ang relasyon sa Ginoo tungod sa mga sala, karon nahibalik na. Nahibalik na. Pwede na tayo makatawag sa ato ang Ginoo ug amahan. Gingon dira sa 15, siya tungod niini makasangpit na kita sa Dios pinagi sa pag-ingon amahan ko. Ang nakanindot ani nga word kaning Abba Father sa other translation. Same word nga gigamit ni Christ sa dihang iyang gitawag ang amahan. Kumbaga, himo gitang isip nga anak sa Ginoo. Ug ingon magay siya nga ang pag-spirito wala naghatag nato mag-ulipon or wala nato nag-ulipon sa kahadlok. Kumbaga ang ato ang relasyon sa Ginoo intimate na ay hugot nga relasyon diha sa Ginoo tungod sa gibuhat ni Hesukristo. Na intimacy with the Father. Ang ato ang kinabuhi nga bag-o karon uban sa Espiritu. Sa kung gingon pa ganina, lisod, pero atong makita nga ang atong Ginoo atong masampit nag-uban ka nato karon. Kumbaga, kung sa una ang atong kinabuhi wala pa ang balang espiritu o wala pa tani naluwas or wala pa tayo gidawat sa Hesukristo, wala pa tayo kinabuhi uban, wala pa tayo pamilya uban sa Ginoo. Bisag unsa na tong sangpit niya sa Ginoo di gina niya dunggan nga naman. Wala man na restore na tong relationship again, naapay sala. Pero sa diyang pakamat yan, gilimpyo na ni Hesukristo sa diyang
iya natang gitagaan sa Espiritu nga kinabuhi kanato, pwede na kita mo sangpit dito sa Amahan. So bisag unsa kalisod ang kinabuhi ang nakanindot ato mga Kristohanon, pwede kita mo sangpit sa Amahan. Kumbaga, atong tan-awon ang picture ba sa Amahan o anak. Ang Amahan nga nahigugma kaayo sa anak nga iyang buhaton ang tanan para sa iyang anak. Ato nang makarelate ang mga amahan o mga inahan na anak, unsa na to kahigugma, di ba unsa nyo kahigugma ang inyong mga anak? Inana, kumbaga, maningkamot tagtrabaho para sa itong mga anak, i-secure na to ang future sa itong mga anak, mga inana nga relationship na to makita. Pero, di na to makumpara ang gugma nato, aning kalibutanon, ang gugma nga naa sa Ginoo. Kumbaga, katiting pa lang atong natagamtaman na gugma sa Ginoo sa dihang. Yung gipakamatyan ta ato makita ang illustration nga gihatag ni Jesucristo kanato sa iyang gugma para kanato sa iyang pagpakamatay dito sa cross. Muna ang gugma sa Amahan kanato iyang gipadala ang iyang anak nga Jesucristo. Ang nakanindot mga madawat nato pod ang panalangin gikan sa Ginoo. Ug walang ko maghisgot og panalangin nga musustento nato aning kalibutan na pinaagi sa financial, physical, kundi panalangin nga unsa man nga naatay kalipay, naatay katagbawan diha sa Ginoo. Bisan unsa atong masinati karon kalisdanan man, unsa man nga problema atong makuha karon, naatay gitawag natong peace, naatay kalinaw, naatay security. Kitungod na nato ang Amahan, na-restore ang ato ang relationship natay bag-o nga pamilya uban sa Ginoo, Amahan ug anak. Kumbaga gibalik ang ato ang kinabuhi. Sa dihang gibuhat ta sa Ginoo, gikahimut-an ta sa Ginoo dito sa Genesis atong mabasa. Pagbuhat niya nato, lahi special gid ang tao. Gibuhat ta pinagi sa iyang imahe. Nagbuhatan niya para mooy mo mando or mooy mo take care or steward sa kalibutan. In fact, ang tao mo'y nagpangalan, si Adam mo'y nagpangalan sa mga lain-lain nga mananap. So special gyud ta. So dili ta gikan sa unggoy. Kaya na mga tao mo'y sa gikan sa unggoy. No, special ang tao. Mga anak ta sa Ginoo. Pero tungod sa sala, nabulag ta sa Ginoo. So ang Ginoo naguol, nahiubos, wala na himuot. So gibuhat sa mga tao. So ngita siya paagi. Ug mao na ang iyang pagpadala sa iyang anak nga sa Jesucristo may nagpakamatay para kanato nga naman. Kay bisag unsa og paningkamot sa tao di gid mabalik ang atong relasyon sa Ginoo. So dihang iyang gipadala sa Jesucristo karon nabalik ang atong relasyon sa Ginoo. So kumbaga na-restore ang purpose nga nung gibuhat ta sa Ginoo. Mo na paghimaya sa Ginoo. So ang pagkinabuhi sa pamilya diya sa Dios, kumbaga di na to ma-fully understand or di na to ma-fully grasp. Nga naman di na to ma-fully o masabtan. Nga naman kay ang atong kinabuhi napa dire sa kalibutan. Napa jay daghan nga mga butang nga atong masinati pa sa umaabot sa diyang mag-uban na ta sa atong Amahan. Karon sa Jesucristo uban sa Amahan dito sa langit kita pod sa umaabot ng mauban. So natay security sa atong kinabuhi. Mawala man ta aning kinabuhi aning kalibutan na, pero ang Ginoo nagsaad ka nato kinabuhi nga walay katupusan, uban na kaniya ug man natong perfect. Wala nay struggle, nay kalisdanan, wala nay sala. Nga mo'y naglaglag ka nato. Again, belong na ta or na ta sa bag-o nga pamilya sa Amahan nga naay intimate nga relationship. Kakumbalikon, ang kinabuhi uban sa Espiritu na nay bag-o nga kinabuhi nga luwas na sa silot sa Ginoo, wala nay condemnation o pagbuhat sa balaod nga maghatag kaluwasan kundi ang naghatag kaluwasan nato ang Ginoo. Kaduha, kinabuhi uban sa Espiritu sa Ginoo, pag kinabuhi ani nakahimuot sa Ginoo kumpara
sa pagkinabuhi, sa karaan natong kinabuhi o ang lawas no natong kinabuhi dili ang makapahinuot sa Ginoo. Ang unang nga rason, mao to, ang Ginoo nay nagkontrol sa atoa. So kung dili siya makahimuot sa atoa, kung di ta mutuman sa iya. Ug lastly, kinabuhi uban sa espiritu, naa na ta sa bag-o nga pamilya. Na natay bag-o nga pamilya ug mao na ang pamilya sa Ginoo nga makatawag tag amahan or same relationship sa amahan ug ni Hesukristo nga naman. Si Hesukristo nga espiritu nagpuyo naman kanato. So ang challenge para kanatong kabuntagon mga igsoon is maningkamot ug magkinabuhi uban sa espiritu. Paminawon na to ang espiritu ug kinahanglan ta nga makontrol or mamanduan ug maminaw sa mando sa espiritu sa atoa kada adlaw. Ngano man kay kung wala ang espiritu, lisod nato paghimaya or paghimuot ang Ginoo. So akong balikon, ang atong kinabuhi dapat nakahimuot na sa Ginoo, dili lang sa ato ang mga kaugalingon. Kung kinabuhi nga pahimuot sa Ginoo, mao na ang pagtuman sa iyang mga gusto ug pagbuhat sa mga butang nga iyang gimando diri kanato. Manang atong tumanon. Atog yung hinumduman kada adlaw nga angay natong tumanon ang Ginoo nga magkinabuhi ta nga uban sa espiritu kumpara sa ato ang atong karaang kinabuhi na wagtang na. So manang kinabuhi ta sa bag-o na itong kinabuhi nga gihatag sa Dios uban sa espiritu. Magampo ta. Labing gamhanan og dalaygo ng mga Dios. Salamat Lord. Again sa adlaw nga imong gihatag kanamo nga nagpahinumdum Ginoo. Kaado na kami bag-o nga kinabuhi o uban sa espiritu. Ang karaan namong kinabuhi, wala na. So angay namong ikinabuhi, Lord. Ang kinabuhi nga pahimuot diha kanimo ug mo na ang pag-uban sa espiritu, pagtuman sa iyang mga mando ug pagtuman sa iyang mga sugo diri kanamo. Kinabuhi nga kontrola sa espiritu sa Ginoo nga maghatag namong kinabuhi kumpara sa kinabuhi nga gikontrola sa sala nga naghatag nga namong kalaglagan. Salamat Ginoo sa imuhang mga promise kanamo doon ang nakimi bag-o nga pamilya na nami amahan nga among masampit bisan sa kalisdanan. Salamat Lord. Okay baw ko nga daghan mga tao karon nagkalisod. May naota Ginoo nga makita nila ang kalinaw nga naa lamang diha kanimo Ginoo. Sa diyang nagkinabuhi sila uban kanimo. Isip na imong kapamilya. Salamat Ginoo kining tinan among pasalamatan ug among gibalik diha tanan dungog ug himaya sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen.